Nay. Nay. Mayungod to. Kunsa man ka dire? Binigyan lagi ko ani budbud. Kaya balik na mo bukas. Baligya kag budbud. Ali isa. Tagpila man imong budbud? Ay tag-5 raman eh. Tag 5. Kanay pwede ko mahangyo sa imo nay. Ug okay ra. Pwede man. Pwede may mangayo og budbud nay labi naman jud kagutom. Pwede. Ha? Okay ra sa imo? Mangayo mig budbud. Nya nay malugi na ka. Hindi man. Ha? Hindi man. Makuan ang imong hangalan. Daghan pa man eh. Ha be? Nahalinan na ka? Wala pa lagi. Wala pa ka nahalinan? Wala pa. Sige nay, pwede may mangayo nay. Gutom na jud nay. Gay na ra mi nagbiyahe nay, wala mi mapalitan. Nga karon nay gigutom man mi ay pwede ra mi mangayo mi ana imong budbud. Pwede naman. Okay ra sa imo? Sige nay. Malugi ka ni nay ba? Hindi. Kuhaton. Sobra pa man eh. Pwede na mo duhaon nay. Tuluhon na lang na mo nay. Ha? Pwede ano taro. Wala nay, malugi ka ni nay, wala kay halin. Wa pa ka nahalinan, amo pang gikuan. Hindi. Okay ra. Okay ra. Mao ni imo ang panginabuhi nay. Ano ang sumubuhi mo? Tanong-tanong kong blahoy. Kamuti. May tanong-tanong kag balanghoy ug kamote. Nga karon wa pa ka nahalinan na imong budbud. Wala. Napakay asawa nay. Kuan ka na akong bana na sa primero patay na. Oo. Na ang kalang ipon-ipon ako nga kubakon po siya. Di po ka pamirsa og trabaho isakto. Oo. Ka ako na po ning kamot po ugong ko. Ikaw na lang ning kamot og Uma-uma. uma-uma. Pila na may edad din mo ron? Ako 60 66 ko. 66 na ka. Nataw Pero napakay mga anak nay. na alag ka na ako mga anak doon ka nang minyo naman ko. Minyo na? Pila man mo kabuk na puyo sa isa ka bubong? Na ako diha upat mi nga akong apo diha akong yatiman. Upat kabuk ibang apo ati man. Ang imong panginabuhi mao ra jud ni. Patla. Taga-adlaw ko maglibod ani. Maundangan ako kay adto man ko sa uma. Okay bali kuan ka kaning uma man libod ani, umalibod. Pamalit na mo bugas. Palit og bugas. Pila man po'y halini mo anak sa isa ka adlaw nay. Di man kaprihas. Pero ang pinakadako nimong halin, Na isa katos. may isa ka tos. Maigo na nimo sa isa ka adlaw. Aw. Kumuy-kumuyan kay nampoy akong bilanghoy. Okay bali Sangan bugas karon, balanghoy na pud ugma pamahaw. pamahaw na po. Alternate ninyo para makasurvive lang gud no. Bayad ko kay upat ko nakabok akong apo. Oo, lagi po. So, sige nay. Ani na lang nay ha. Sa imong kamaayo nga tao nay. Makapakaon yung ka sa tao. Nagigutom. Kaya bisag dili ta kaila nay. Gitagaan mong kuning magbudbud. Ilang. Ha? Ilang. Okay ra na. Amo na giingon nay. Ang taong may natago na dyan ay balik sa kaytasan. Sige nay oh. Gitistingan tara kag pangayo na ug muhatag baka. Karon kay gitagaan man nimo. Napog ko ibalik sa imo ha. Bawatan ni nay oh. Salamat dong. Ha? Salamat. Ipalit na nimo sudan. No, sudan ra tanan nay ha. Ayo pagpalit og bugas. Kay naman kay palit og bugas. Salamat dito. Dagong salamat sa Ginoo dong. Ano nga kato man imong luha nay? Ha? Salamat din sa Ginoo. Nakadawat yung ani. Sige ra nay. Moro lagi no na. Ang taong mahinatago nay. Nadyo nay balik ng grasyas kay tas ano. Unang ipadayon ng imong pagkamahitago nay ha. Nya karon nay ang hangyo sa imo nay. Muli na lang ka. Para makarelax sa karong adlaw ha. Nya ugma relax lang pud ugma kay naman kay bugas. Nana po kay sudan. Ana ra ha. Nga isulod nagpaniguro nay sa bulsa nay. Salamat din. Oh, nya nay mauro to nay moagto na mi. Sige, sige. Sige. Uli lang kasi inyo nay ha. Oh. Sige nay.